Uy, kumusta man mo dihang mga marites? Nadato mo karong 2024? Pobre ra gyapon kayo mo, purdoy ra gyapon kayo, puraot, timawa. Kay sige man mog marites. Makakita mo aning mga lami kay sudan mo ingon dahil sana all. Sana all kinakakaon ni Crispy King. Lami kayo. Unsa ang pobre man kayo mo, di man mo kabalo man ning kamot. Sige ra mo mog marites. Di magtulo na inyong laway, sige lantawan ni akong gikaon nga Chicken Joy. Nya kamo diha nagsudan ra kanang utan, napay bulad, unsa pa nang uban, laswa, okra, yak. Mao ra na inyong sudan kay pobre man kayo mo. Di man mo kabalo man ning kamot. Sige ra man mog marites. Ug naning kamot pa mo, lami unta mog sudan ron. Pareha mo nako. Dato man kay ko. Tanawa ko, lami kay ko mga sudan. Crispy King, litson, napay unsang klase-klase mga litson. Bisag unsa nga mga restaurant nga mga lami kayo ako nang giadto, mga seafoods nga mga mahalon dito sa Cebu, sa Manila ug sa Mindanao. Gisudlan ako na tanan. Niadto pa kog Korea ug dito sa Saudi, Saudi America. Na kay kamo marites man kayo mo, sige ra mo mog panglibak ng mga tao, pobre kayo mo, wala mo nadato. Wa mo ni parehan nako. Tanawa ko. Perting panikamot nako, di nadato nako karon, pati nang dakuan nako yuta. 4 metros, 4 hektaryas, kwadrado. Nya tanawa ni. Lami kini kong sudan. Di na ko mukaog kanon ron, puros ra mga sudan nga lami kaya akong gikaon. Prehaning Crispy King. Mao ra ni akong kanon permi. Yummy. Mo ni akong paborito. Tanawa, ug unsaon ako pagkaon ning unsa pagkaon sa mga dato ba? Ang mga dato gani mo kaon. Arte gid na. Anana gid na siya. Nya. Ana din no. Yum yum yum. Mo na mga dato. Ay kamo pobre man kayo mo diha. Igo ra mo sa lantaw. Nanakit na ninyong unsa na ning mga sakit nga niturok ninyo tungod ng kaon na ng mga ginamos o mga parat kayong pagkaon. Gi-kidney sa pa na diha, gi-ulcer. Kay di man mo kabalo man ning kamot, pobre man kay mong dagko. Di mo purihan ako nga dato. Nya ako ron, sige ra kog suroy-suroy. Dato man ko. Bisag asa ra ko mosuroy. Nya, kada suroy nako, lami kay kog sudan. Kani yung mga Crispy King. Yum, yum. Yummy, yummy. Manang hilig ko rog suroy-suroy sa mga lasang. Ga-adventure ko kay dato man ko. Na gabalon ko og mga lami kay pagkaon. Kamo kay pobre man mo. Magtulor na inyong laway diha. Sige lantaw. Aning kamot gud mo. Yum yum. Manay tambal ninyo. 2024 na, pobre pagyapon kayo mo. Naniwang na lang mo sige kaon na ng mais, parisag bulad, parisag potpot, bulad potpot, na iuyap. Ipang dubok na kay ng bulad nga putol na ng ulo. Mo na ninyo. Pobre man mo. Kining dato, lami kay nagsudan permi. Dato god. Yummy. Yummy, yummy. Yummy, may tummy. Ang sarap. Galaway ra mo di araw sige lantaw kay pobre man mo. Yummy, may tummy.